Ang usa ka tawo mudaog batok ni adtong nag-inusara, ang duruha makasukol kaniya. Amen. Kung ang tao daw mudaog sa usa, mas mudaog yung tong duha. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. So dili mo na mingon ang Ginoo, dili maayo ang tao nga mag-inusara. Pero si Apostol Pablo po mangingon, kung kaya nimo mag-inusara, maayo. Pero kung dili, mas maayo yung magminyo. Doon ay kauban mga igsuon. Praise the Lord. Hallelujah. O nag-ingon siya, o ang tutulo ka bakukon nga pisi, dili madali sa pagkabugto. Praise the Lord. So, halimbawa mga igsuon ang gugma, pag kinibitaw, mabugkos sa ato ang kinabuhi, di hindi mo daling mabugto. Bisan unsang pagsulay sa kinabuhi. Bisan pa dunay mga tentasyon, mga igsuon, ang gugma, mga igsuon, di yun ni maputol. Praise the Lord. Hallelujah. O timailhan po sa matured nga Kristohanon o kinibang kaminyoon, kinimulahutay sa kaminyoon. Amen. Kanang ingon bitaw niya sa Matthew chapter 24 verse 13. Ang mulahutay hangtod sa katapusan mamaluwas. Pero sa kaminyoon, ang timailhan nga matured nga kinibang managtiayon, kini mulahutay. Nga sa imuhabang sa inyo bang panag-uban, praise the Lord, kinibang bisan unsa siya, imo na gyud na siyang gidawat. Makalahutay na jud kaana mga igsoon. So tumo na timailhan nga matured nga gihiusa sa Ginoo kinibang mulahutay o kani akaron mga igsuon ako ang ugangan. Praise the Lord ni karon nga kagabhion, nagpasalamat sila sa Ginoo mga igsuonan nga miabot sila sa ika-50 ka mga katuigan sila kaminyon. Daghan kaminyon nga wala miabot og 50 katuig. Ang uban gani sa lain nasod, duha na katuig bulan na. Uban usan ka bulan na. Praise the Lord. Hallelujah. Mo na nga, pag ang Diyos mao'y uban, kung ang Diyos mga kaigsuonan, hallelujah, ato abang ikinabuhi mga igsuon, praise the Lord, mulahutay yun ang ato ang kaminyoon mga igsuon. Praise God. Hallelujah. Palakpakan nato ang ato ang Ginoo mga kaigsuonan. Ang Proverbs, nagsulti siya mga kaigsunan. Yeah, sa dili pa ko mag-afraid. Kaya naamag yung mga young people po, diribasin pa o magminyo na po ba. Praise the Lord. Sakto-sakto na ba yan po edad? Na naman kanimo hangyo nga, pwede na po banguyap. Minghangyo na yun yung taon mga kaigsunan. Praise the Lord. Ako basaho sa apulong sa Ginoo. Proverbs chapter 18 verse 22, nag-ingon ang Ginoo mga igsuon. Bisan kinsa nga magakaplag og usa ka asawa, makakaplag sa kaayuhan. Praise the Lord. Ang ingon sa Ginoo, bisan kinsa nga makakaplag og usa ka asawa, makakaplag sa kaayuhan o makabaton sa kaluoy ni Jehova. Sa lain nga version, kini bitaw ang atong asawa bitaw or bana pag kinibang kabubuton sa Ginoo, doon na gyoy panalangin. Praise the Lord. Muna nga, ang kining pagpili maigsoon sa asawa, dili ni kay ingon nga pagbati. Praise the Lord. Nga murag, ganahan kay ko niya ba kay kining gwapo, gwapa. Ay ka nagkagwapo mga igsoon, pag wala na kwarta, mamaot na yun na. Praise the Lord. Hallelujah. So, mas maayo pilion sa mga ulitaw o dalaga kana yung may nadlokon sa Ginoo. Amen. Kaya kung dili gani na may nadlokon sa Ginoo, na ang imong kagwapa mabaligan na mga igsuon. Praise the Lord. So salamat sa Diyos. Magapaninod ang tanan mga igsuon. Mag-pray sa Ginoo. Praise God. Labing balaan o gamhanan na mga Diyos na kagabion, Ginoo, takos ka na mo pasalamatan sa mga matag-usa ka kinabuhi, Ginoo. Nga bisan pa o Dios
sa kaminyoon sa ako ang ugangan, kauban namo sa pag-alagad nga nakadimo Ginoo, nga imong gipakita o Diyos nga ikaw matinud-anon sa matagusan namo kakinabuhi. Midangat man Ginoo ang mga pagsulay, katalagman kanila Ginoo, apan ang ilahang gugma o Diyos nagpabilin nga sa diin nagabugkos sa ilahang kaminyoon Ginoo, o sa diin nagapangalagad sila kanimo nga mahinadlokon kauban sa iyahang mga kabataan, kauban sa iglesia sa nasipit Ginoo, o mini karon nga gabhion Ginoo. Hallelujah ni o Dios, sila nga imong atubangan karon, nagapasalamat sa imong pagkamaayo Ginoo, nga ikaw nagatabang kanila Ginoo, gikan pa sa pagsugod sila kaminyoon sa ilang pagkabatan-on Ginoo, imo silang gitabangan ug imo silang gipadalanginan ug miabot sila karon nga tuig o Dios nga sa diin ika-50 ka tuig sila kaminyoon, nga sa diin Ginoo ang imong tabang o Dios nag-abot silang kinabuhi ug akong mga pag-ampo Ginoo, hallelujah, tabuni sa imong amili nga dugo Ginoo, magmanasigon mga lagan bugkos sa kanunay sa imong gugma Ginoo, ug sa diin magapadlong ikaw buhat sa kaaway o Dios, ug ikaw magapanalangin kanila nga daghang mga katuigan Ginoo, nga sila o Dios mapasalamaton kanimo sa ilang kaminyoon, ug sa diin imo sila gitagaan panalangin Ginoo, mga kabataan o Dios nga nagapangalagan nga kanimo Ginoo, ug mo sa mag-ilang mga pangandoy Ginoo, mga paghangyo kanimo nga ang ilang tibuok mga anak Ginoo, hallelujah, mag-alagan ug magasimba nga kanimo Ginoo, ikaw magahatag og pabor kanila o Dios, dalagon ikaw sa walay katapusan ang imong gahom Ginoo, mag-abot kanila, magatabon kanila o magalikon kanila o Dios, ug sila magapabilin nga mag-alagad nga kanimo. Dalagon ka dungog og himaya diha lamang sa imong gamahanan nga pangalan, in Jesus name. Amen o amen. Palakpakan natin Ginoo, makahimo mo sa paglingkod mga